Bilib gid ko sa diskarte mo Bilib gid ko sa diskarte mo Nadanlog ako. Nadanlog ako. Para kay sinuna. Para kay sinuna. Gusto ko ni. Gusto ko ni. Nabudlayan siya. Nabudlayan siya. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang. Dasigada. Dasigada. Ginasugo mo ko. Ginasugo mo ko. Karon lang. Karon lang. Natabuan lang. Natabuan lang. Magbinuligay kita. Magbinuligay kita. Nga aga kadlaw kahaw. Nga aga kadlaw kahaw. Sino ang nagpahibi sa imo? Sino ang nagpahibi sa imo? Nga aga hibi ka. Nga aga hibi ka. Sugiri ako kung ano ang natabo. Sugiri ako kung ano ang natabo. Pwede ako makasulod. Pwede ako makasulod. Pasudla ako. Pasudla ako. May upod ako. May upod ako. Abi ko may nagatawag sa akon. Abi ko may nagatawag sa akon. Paano naton ini malikawan? Paano naton ini malikawan? Baliskad imo bayo. Baliskad imo bayo. Dakpan ka. Dakpan ka. Gadamgo ka lang. Gadamgo ka lang. Natak-an nako. Natak-an nako. Hindi ako pagbayai. Hindi ako pagbayai. Ginakulbaan ako. Ginakulbaan ako. Updanta ka. Updanta ka. Nadamguhan ko ikaw. Nadamguhan ko ikaw. Tudluan ta ka. Tudluan ta ka. Nadumduman ko na. Nadumduman ko na. Hindi ta kapagbayaan. Hindi ta kapagbayaan. Basi gabutig ka lang. Basi gabutig ka lang. Mabuot ako nga tawo.
Mabuot ako nga tawo. May salig siya sa kaugalingon niya. May salig siya sa kaugalingon niya. Basta magsalig ka lang sa akon. Basta magsalig ka lang sa akon. May salig ako sa akon kaugalingon. May salig ako sa akon kaugalingon. Basi mabudlayan ka. Basi mabudlayan ka. Nagaduha-duha ka. Nagaduha-duha ka. Kabalo ko magpatawad. Kabalo ko magpatawad. Ano ang ginapamatian mo? Ano ang ginapamatian mo? Nagapanago siya. Nagapanago siya. Kagahod sa imo. Kagahod sa imo. Buwas na lang. Buwas na lang. Puli na. Puli na. Ambot ah. Ambot ah. Dasig siya magdalagan. Dasig siya magdalagan.